Mao ang templo sa Dios, tinuod ba gid nga templo sa Dios? Mo nang di gyud nato panamas-tamasan natong kaugalingon mga kaigsunan, no, spiritually. Hallelujah. No, 1 Corinto 3:16-17. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo, no? Na usa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios, ug nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios, ug kamo mao ang templo niya. O gid karon pa lang ganit nato gibasa mang igsunan, no? Nga believing that I died with Christ on the cross, I was raised with Him, and now He lives in me. So gideklara nato mga kaigsunan nga niya na siya nagpuyo nato. Kay kita ang templo sa Dios, no? Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios, ug nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Mao ni mga kaigsunan karon ning sayos kabuntagon, nakabalo ka ato ning tuhan nangalagad o alagad o mga anak sa Dios. Pinakanindot nga terminology mga kaigsunan nga pagdeklara nato nga anak ta sa Dios. Hallelujah, dili lang kay nangalagad, dili lang kay mga alagad, mga pastors, evangelist, ang fivefold ministry. Pastors, evangelist, apostle, teachers, og prophet. Hallelujah. Og labi na mga kaigsunan, mga anak ta sa Dios. Ato nang tuuhan. Hallelujah. So, nig-declare ka karon nga naa nagpuyo si Kristo sa imong kinabuhi. No, hoping, hallelujah, I encourage you, no, ayaw pa namas-tamasi ang imong kinabuhi. Kay naa si Kristo nagpuyo nimo. Kay kita ang templo sa Dios. Wabusa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios, o kamo mao ang templo niya. Wala ko manghadlok, wala ko naghadlok nimo, nagsulti ko sa pulong sa Dios. Dili ni akong pulong, pulong ni sa Dios. Hallelujah. Busa ning sayos kabuntagon, pagmuni-muni, kung ikaw nag-abusar sa imong kinabuhi, kay inosente ka, busa karon nga nakadungog ka, undangan na tanan ng imong mga gibuhat nga dili makapahimaya sa Dios. Ingon yang pulong, kumukaon man ta, o muinom, o bisan unsay buhaton, buhaton makapahimaya sa Dios. Nag-ingon ba diri nga kumukaon ta, grabe iskay the limit, kumuinom ta, iskay the limit, walay gibutang diri mga kaigsunan. No? Kung mukaon man ta umuinom, buhaton, o bisan unsay buhaton, buhaton pagpahimaya sa Dios. Mayong buntag, Brad at Caleb Timot Kitoriano, no? Musa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Hallelujah. Pulong ni ha? Pulong ni. Musa ayaw kumpiyansa. O gideklara nimo karon nga templo ka sa Dios, mga kaigsunan, no? Bisan inosente pa ka. Bisan wala ka kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang tibuok kalibutan. Hallelujah. John 3:16. No? Bisan pag inosente ka makaigsunan, karon pa lang ka nakabalo. No? Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang tibuok kalibutan. Busa tibuok kalibutan ang gihigugma sa Dios. Hallelujah. Wala siya mayog gigugma sa Dios ang tibuok Katoliko, SDA, Iglesia ni Cristo, GCIL, GIL, Assembly of God, tanang Protestante, tanang Evangelikal, walay gitumbok mga kaigsunan. Hallelujah. John 3:16. Busa ning sayos kabuntagon,
no, di ta mag-abusar, di ta magkural, dili ta pataka mga kaigsuunan. Hallelujah. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Kalibutan na ha, individual ikaw, kalibutan ka. Tanawan na imong katapad. No hikapan ang iyang panit, kalibutan, iyang lawas, kalibutan na. Giomol na sa Dios, gikuha ang Dios og lapok yuta. Giomol niya, gihuypan ang atong gininhawa mao ang Dios na himo tangguhing kalag. Busa kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Tibuok kalibutan ang gihigugma. Hallelujah. Tanan nga naa sa kalibutan gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Tuog tungod niini sumumay rason, tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Busa mga kaigsunan, wa tay rason nga magdebate, wa tay rason nga mag-away, wa tay rason nga magpatas-anay, wa tay rason nga magdiga sa atong mga denomination o reliyon nga imong ginadeklara nga ang amo rang lihi reliyon mo'y maayo. Walay gibutang mga kaigsunan, kay tibuok kalibutan ang gihigugma sa Dios. Musugot kag sa dili, higugmaan ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Hallelujah! Dalaygo ng Dios. Busa, mga kaigsunan, no? Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Busa kitang tanan individually ayaw panghukom. Hallelujah. No, real talk ta. Di ta magpataka-taka no nga mingon og dili mo diri sa amo mo simba, og dili mo diri magpabutismo, di mo maluwas, maimpirno mo. Ayaw pag-ingon ana. Hallelujah. Kay doktrina ra na sa individual nga kaugalingong dunay mga gituuan. Ila ra nang buhat-buhat, no? Mo tutok gyud ta mga kaigsuonan sa Biblia. John 3:16 and 17. Hallelujah. Kay wala, no? Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kalibutan sa kinabuhing dayon. Motuo ra gyud mga kaigsunan, motuo gyud. Hallelujah. Gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya. Walay lahing gidiga dire. Gihigugma gani ni ang tibuok kalibutan, no? Ug tungod nini sa pagigugma niya, ug tungod nini gihatag niya ang bugtong anak nga mao si Jesus Christ. Nga motuo kaniya dili malaglag. Motuo kaniya dili malaglag. Kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. 17. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. 18. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Na muni-muni ha, basi nabilong ka sa gisilutan na. Hallelujah, no? Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na. Hallelujah, human na, gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Busa mga kaigsunan, matingala ka, kay tibuok kalibutan gihigugma sa Dios, pero dili tanan nga naa sa kalibutan anak sa Dios. Hallelujah, no mga kaigsunan?
dalaygon ang pulong niya. Yaning pulong. So padayon tungod mga kaigsunan, sa believing that I died with Christ on the cross, I was raised with Him and now He lives in me. Subusa, ayaw pagpanamastamasi, ayaw binuangi, basin mga kaigsunan na hiapil na ka sa gilaglag na. No? Basin mga kaigsunan, ayaw gyud kay busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios, ug kamo mao ang templo niya. Klaro ug tataw kayo na. Basaha do Korinto 3:16-17. Pulong na mga kaigsuunan, di niya akong pulong. Busa padayon ko, no? Gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross. Busa dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo na nga ania kanako. Og kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi sa akong pagtuo sa anak nga sa Dios, anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Hallelujah. Dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong. Salamat Brad Khalid Timo Kitoriano, no, pag naay mo tan-aw mo view, no, naay mag-play ani ako ang Facebook live. Samara makaigsunan nga kamo nagwali, no, gidjat down naa na gid sa screen ang tanan nga pulong sa Dios, no. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Hallelujah. Muna klaro ug tataw, ayaw pag-abusar, no, ayaw pagkumpiyansa. Kay templo ka, no, ayaw paabuta nga ilaglag ka, ayaw paabuta nga i-expose ka. Tinuod gihigugma ta pag-ayo sa Dios ang tibuok kalibutan. Pero mga kaigsunan, no, hallelujah, sa una bitaw no, maghilak yun ko. Mag-uol ko sa mga tao nga nalulong bisan saon nimo pagsulti paghibalo. Pero giano yun ko sa usa ka pastor nga ayaw na sila ayaw pagka-stress, ayaw pag-uol kay malay mo giapil na sila sa laglagonon. Natiaw man klaro man gid kaayo ang pulong. Hallelujah, klaro man gid kaayo ang pulong. No, nga ang wala mga kaigsunan, hallelujah, ang tanan nga mutuo anak ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Na kakulba mga kaigsuunan, hallelujah, kanang ayaw jud pagkumpiyansa. Kanang mingon ka nga human ako, save is always save. Ayaw jud pagkumpiyansa. Lisod pod panggisiun na lang nato ning Biblia. Hallelujah, nga nahisulat man gyud ni. Mao na nga ayaw gyud kumpiyansa, no, nga kaning tungod sa grasya mga kaigsuunan, gigrasyahan ganita, gikayluy-an ganita, gimatarong tawa libre walay bayad, unya abusaran na lang nimo, wala nay laing sakripisyo nga magpakamatay pa si Ginoong Hesus. Hallelujah. Munang ayaw gyud kay do na gyoy libro sa kinabuhi nga nagasulat sa atong mga binuhatan.